Yo, what's up guys? So ngayong auto dia guys no. So ano ka to hospital ganyan buntag kay pagtos kong asawa kay daghan pa ko siya makaon. Auto naman ron. Adto ko niya kay magatod kog pagkaon o ilang masanina sa bata. Unang dali na pag-ilis kay nandun siya ta sa hospital. Sapatos ta kay grabe ng ital eh. Punan pa is traffic ron. Grabe. Sumot ka init. Kuha na ko ron 5 days na ko trabaho. Days na may trabaho guys. Ika, mabuhi. Sumori niya itong dalon kuan sanina sa akong anak o kuan kaning tudlan sa gatas kani yung mga sanina ako kay tagsudlanan niya gamay kay nasod nilis ka tag plastic no maikob tani kanina magdaptag tubig wala mainom dito. Magdalhan itong Rexonas misis kinimaho ng ilok. Kani ato ni hughugag tug piso dito babaw para tubig nila. So ang kanon naras babaw sa kungugangan. Siya ra galungag niya. Akong bata nga gamay nara po dito. So pinakalimutan ako guys. Yawi sa motor na. So muna guys no. Mo adto na ko. Nya. Sumpayan lang ako akong vlog kung asa ko maka-vlog, makalugar. So let's go na ko. So okay guys, mga nataghatod o kaon sa akong asawa. So nana pa ilabono no. So padung sa ko uli. Ay laban sa tani. So what's up guys no, naabot na dali sa payag. Then dagang kitag nabuhon na sa niyo. Labhonerns ay malaba sa taron. Alis na malaba ka nang ito sa ni humol kadyot siya. Ayun pag kuha na humok na kuso dayon na ito kuha kusob ato din kuha niya tawag ni hay siya humang linaban kapon no na hay so muna kaya adlaw maglaba kay lagi na gikan sa kwan hinobo ito sa ospital ba labahan gid siya. Sabihan na itong paya guys kaya hanggang yun limuot limuot tayo.
Nauning mga basana na po. Donanan. Ano po may kanon eh. Panos ng kanunan eh. Panos yun. Hatag ng iring. So, nilabunon dito guys, oh. Nilabunon. So, nilabunon yung mga inihian sa kuwang Banisa. Inihian ni Banisa. Kani kang kuwan eh. Vince Edward. Kani sa kuning asawa. Kagahi bisa ba? Siya ay humulanan. So update sa tong kwarta ron kay kuan lang, no? Tinta size na lagi. So magkuhan sa ko guys, humol sa kuan ni. Para mga unya ato nagpusuan niya dayon hay-hay na to. Sakto po tumauga to nga akong gilabhan ganiha. Kuan. Kani may puli itong hanger.
So okay guys, no? Matag humol, matag kuan. So katag kay diri oh. Ibaw ka nang naging asawa na ko nga pangita ato ang kuan. Dito na pinilo na nina ko dito pangita. Wa na mabalik butang dito na. Sa ako sa nibutang balik mayroon makahigda-higda ta gamay. Piki kay higda ra. Nilabahan din eh. Sumara na to update ron guys no kay nindot mong gulaglagan sa ospital niya. Di bawal man dito. Magpakuan sa ta. Electric pan sa ta dito sa mong electric pan nga di na maklaro kay napuno takuling. Electric pan guys. Tanang mga mandar na ron. Solar niya akong gamit. Electric pa nag-adlaw gabi dili. So, may putoy naman eh. So, pahangin pa gamay. Luya ko sa kainit eh. Nagani kini kay traffic ron. Largo-largo ra tong dagan. Traffic pa sige tagka. Ungot ang traffic light ya. So kung bata pa dito nagduyan sa kwan yang nanay sa babaw. Singot eh. Singot kay mo guys kay dulo kay sin ba. Sa dali ang taghimo ni payag. Sino nga top? Ano dyan init? So, kano masiyos ko ano? Let your spring ikanis ko ano? Hospital. Sorry na ko taso na ko ang kuang vlog ron guys no kay magkarong taon magkuan si ko ana maglaba ko ana magsukuso ko kay katungtuan akong nilabahan ganihang buntag kay murag nauga naman eh. Tara na ganito. Uga na siya uga. Awa na eh. Hindi maugan puti inita. Mga inihian sa kuang burakdat. Sa mga guys no, thank you for watching. Salamat kayo sa mga nag-ampo sa mga kagawa sa kuang anak kay pila na ko kadlaw at trabaho 15 size 5 na gyud kadlaw guys sa trabaho pa ni ngayon siguro ay nalagbalik kay ako nakag-absent. This size ako nang this size guys kuan half day alas 10 ko taman sa buntag alas 10 yung biyahe ko kuan diri pa dong sa Cebu size city chutsu 20 so kuan kadlaw nga limaon gid Ayan ni gikuan po ko sa kung trabahoan nga
siguro yun. Ay, family first diya. Diba? Ang trabaho naram na ang pamilya gyud na. Ang Ginoo na dayon pamilya. Magamputas Ginoo para maayo ato ang itong mga pamilya, maayo ang mga panglawas na ba? Grabe nita. Sumuwan siguro ko guys kanang musuway siguro kung Maxim na ko Maxim diri sa cellphone niya. Wa ko biyahe dugay na kayo ba? Pwede pa ba kabiyahe? Mag-move it na sad ko. Tapos una guys, kuan ko lalamob. Kung bag lalamob daw sa babaw. Ini, lalamob din nga bag. Ang dako. Nya kapoy kayo. Gikan ko maot ko alas 5 sa trabahoan niya. Magbiyahe ko gabi. Ang resulta kapoy kis lawas. Nya mayra bag nagkutag igo anang kuan, nagmayra ko. Igo ta kapit kuan ko. Kapalit gasolina pang gas atong motor. Ang gas, ang sudan, nagmaya. Kapoy lang gid. Okay. Nagtrabaho pa ta, ni trabaho pa gid ta. Mo gihapon ko ron guys kay bisag nagtrabaho ko, mo trabaho mo gihapon ko. May mga magpa-sideline ni nagmay, magpa pamanday ko. Bisag gabi panday ko. May mga wiring ginagmay, wiring. Maso na tira. Mga lingonon. Manay naka kuan gud. Kapait na to kay hindi ta maning kamot, di mas kaon. Karon murag wa ni ko ma kuan daw-daw ani kay Waan sa ko kuan. Waan sa ka pamasayro diha sa kuan. Kay lahi ang balhabal rin member magad. Kapasayro ka ginagmay ra. Pilare plitihan diha 30 tangas 25 lugsong. Kumara guys no. Thank you guys yung pagtan-aw diha nya. Ayaw mo kalimot pag kansa ko ang YouTube channel support. Salamat guys mga nag timbaya og nagampo. Magagawas na ko ang bata kay 5 days na ko may trabaho. So thank you kanyo tanan. God bless.